May gabi mga idol. Duha na lang gyud ka adlaw nga mag-ina ang 2024 og mo sulod na ang 2025. So kamo unsa man gyud kuan, unsa man gyud kanang hunahuna ninyo? Naaba mo'y bag-uhon o naaba mo'y dungagan nga walay bag-uhon nga dalon niyo sa 2025? Kay nindot magudto nga mahuna-huna na to ba nga sa 2024 na atay mga mali ba nga pwede na to koreksyonan pagabot sa 2025. Una mas nindot mo to musugat ta sa tuig nga wala tay mga kabilinggan ba nga nabilin bitaw, walay mga ginatawag na to aligot-got sa atong